Mata na muna nila kadamo ang amon nga kamaton nga buhay taxi driver sa Iloilo. Yes, so kita tatanan kamaton no. Bila kami di kagato sa Iloilo nga buhay taxi driver. So amon kamaton ni kamaton sing Joel Subsidia. Lang isa-isa lang na. Okay, delegate. Ako na siya. Oh, gulat na kami. Saya pungkuan na. Pungkuan na, pungko. Thank you mga kamaton. Good morning guys sa tanan. Ari kanante ang mga buhay taxi driver. Mga buhay taxi driver adyo makwasan city subsidy namon diri sa Bungadlaw. May it. Yes, so mapila naman kasi matunog. Pero mga pulidor na mga buhay taxi driver ka matunog. So ako nga pulid sa amon 1K ni kamaton ng mga atin mo. Alam mo ba no kung 1K kung type ko lalang ko sure kung sila nga muna ito na sa buong kamaton mo. Ano ni? Bago pa din si Watson mo. Huwag kinulugan sa Giant. So, hindi naging ka kuhan. Hindi naging ka agwantas yung matong no. Kadang mga kulit-kulit nga mga buhay taxi driver sa panabuhay naman. So, ako nga bulit sa amin na isang sikat. Are, pila tayo na plastar sa bungang amon nga kumpuan. Lila, si Matugol. Yes, kumpunan din yung mga kumatan na. Pero wala pa kumatan na. Natao! So, alam mo ang amon yan. Desi motion. Nakate ka maton, nakate. Nakate, set out. Yes, so ang gwapo sing ano na tawag ka maton? UDTC. Ha? UDTC. Yes, so amo ni kamaton ko nga. Ito lang ginansa, okay lang. Ay, kami ko mga diaryo. Para sa kayo, kaya Durian. Ito, saya na ko. Naka-vlog ko, kamaton. Shout out. Yes. So, amo ni kamaton na. Dolat kami din kaya. Yes. So, para ni sa puntalan. Good morning, guys. Ari bagay, ansa? Ale, karon sa. Yes, so Mabot siya si Mayor Le. ha? Mabot si Mayor. Yes. Thank you sa subsidy na mas bunga ko. Subsidy. Coupon. Apyo yung subsidy ko. Tapos itong ano yan. Daya. Set up man. Set up. Yes. So, bisa ka-virgin sing kintin sana si Matona. Yes. Kay kintin sana si Matona sa dito sa Magulik. So, ito lang pala. May kapagutom kami di sa bungo. Siyang pamakaw eh pa. Matona na Matona. Tat na si Matona magbatulong here. Ang buko daw medyo ano pa gamay yun ayun. Magkulang up ka matan. Yes. Why pa ka ba makaw? Yes. Napasugtan ko na si Ricardo kasi ako nga ma-video diyo. Kung upod ko. Set out. Naka-vlog na pre. Naka-vlog na sa YouTube. YouTube. Okay. Naka-vlog ka pre. Tanong-tanong pinatulong sa inyo sang tanduay. Matanla sa tupulan. Manangit kinlod. Yes. So, ano na. Napasugtan ko sa inyong fuel subsidy kamaton. Okay, set out. Okay. Okay, yari na, set out na. Mga po yun eh. Yes. Okay. Yes. So, kamaton na rin. Ulat na lang kami di pira-piraw. Ulat kami di lawag. Yes. Amni ka mo ang mga akong buhay taxi driver sa Sudad Sing Iloilo kamaton. Yes. So,
iban niya wala pa ni kabot mo. Ari mga grupo kayo. Yes, sa tao. Okay. So, amne. Lahat ka mata na. Ari. Wala ka ba ayuda na mo. Yes, so thank you sa mga viewers sa dito mga labre. Thank you mga kamatan. Yes. Karon, tapos maglawa. Amo ni kamatan kada mo ang tanan nga mga kamaton nga mga buhay. Oy, tawag, ipakita mo. Oh, Yes. kita karon. So, kita ta ko na kada mo mga maton di sa dilo no. Maton buhay ta si driver. Yes. Ari ko lata kami sing release na kamatan na. Eh, lang isa-isa lang na. Okay, delegate. Ada siya. So, gulat na kami. Saya pungko ada kan? Pungko ada pungko. Thank you mga kamatan. Yes. No, loud and Amo ni clear kamatan, no? instruction ni Sir Arlo sa ato. Narado na nga, tapos Susubok mga lang maton. itinakadlaw. Sila na Wow, kagatos, ato no? na ato Mga na maton sa viewpoint Lilo, din sa ato ng mga staff. Yes. Susubok lang gid nga adlaw. No, ang ato na coupon. So, was hindi na ina pwede. So, once again, wala sa replacement. Ang unit na kung ano ang may plate number nga rin dali, amo ina. So, pamatian aton ka instruction para ina sa aton para hindi na kamo dila magpamangkot sa inyong mga tupad, sa inyong kaganihon, ano ang inyong maobrahon. Okay? So, para maka-temprano kita. Kamatan na mo nila kada mo ang amon nga kamaton nga buhay taxi driver sa Lilo. Yes. Kita tatalan kamaton no. Kila kami di kagato sa Lilo nga buhay taxi driver. So, kabaton ni maton sing Joel Subsidia. Ning akon nga alin sa una partner gito. Piyo pa ni sa una na dala namo nga duwaw. Retire na niya ako niya partner ka niya. 1983 kami ni nagsugod sang biyahe mo. So sa subong mo. Amo ni bata pa kami mo. Yes, subong RC yang nadalay ka kamaton. Yes, RC. So, Manjo di ka sa bawang wen? Off duty man? Alright. Yes, so thank you kamaton kay amo ni nga ako ni partner rin sa unaw. Te, okay na ba to na? Set out. Set out. Okay. Was na. Yes, so hari nang kupon na ba to ni kamaton Pulyo? Yes. Dede ninyo gasolin station dran? SM Strata. Yes. Okay. So, basta tingala ka maton nga mga pulan yang uniform kay puro na sa mga individual. Thank you. Partner ko kinalin sa una wato no. Yes. Thank you. Oh, nakakuha na naman subsidy. Oh, sa Katwen, kamusta yung masawa to? Dito na si Kwan, Mr. Sorea. Yes, so, amo na eh. Bata pa kami Japon ka biyayo. Ay, ate, so abo na bata na naman. Wen, thank you ha. Salamat kit. Thank you. Oh. Ano kit ka Wen? Dai, bata na ba? Thank you. Thank you mga kawaton. Thank you. Okay, ara na ato na sila. Okay. Okay, karon na. Yes. Thank you mga kamaton kay mamata teman ko ya. Salamat teman ko ya kamaton kay mo ni. Alin si Gray na so na kami di kamaton mo. Alin kami sa kwan kamaton mo, alin kami sa Gray dito kami di magpila. So salamat ko na kay nabato naman ang amon nga fuel subsidy. So ari ko di subong mga kamaton sa gasoline station nga ginalaw sa mga tubong-subong sa ngamon ng fuel subsidy. So, yung gabi mga kamaton ha. Yung gabi, are, nakatubong na galing ang isaw kayo na po. Doon pila naman sila kamaton yung mga unit o ang katubong. So, si Maton gulat ba? Gulat po si Maton si nga po nga unit o nga kaya pwede ka abot sa amon nga kaya pwede ka abot sa amon nga na tubungan nga gasolina station. Yes. So, may gabi mga kamaton na ta. Are. Tapos ani pila na ni ka unit ng mga naka
tugong kamaton sing sugat. So thank you sa kanan kay ko lang sa bato si Maton no.